Bayo silang doon. Uy! Au! Hawa ko dito ra mo hiya pag mo pag-apil-apil nila kay di man na pangdagko. Lanay koka. Sige. Sige lang oy, basakan. Ayo ba kay mabasak ko. Ha? Taga-asa ka dahil taga-bukid? Sayo sa dabi. Sayo sa ba? Sayo sa. Dance sa ba? Dance. Dance. Daoy. Huy. Hey. Hi. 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 Hello. Hello. Hi. Go.
your flower. Go, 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 Ha? Taga-asa ka dahil taga-bukid? Sayo sa dabi. Na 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 na. Sayo sa ba? Sayaw sa. Dance sa ba? Dance. Dance. Daoy. Uy. Hey. Hi. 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 Hello. Hello. Hi. Go. Hi. Oh. Oh my God, your flower.